So yan mga kaisla, dito po tayo sa Duterte Street, no? At dito tayo magtatanong kung sino ba ang napupusuan nila sa darating na leksyon. Ayos, tara, let's go. Kung mo sa Sara, sa linya na mo yung papa dire. Sige, Okay na. Kami Lini. Lenny? Bakit si Bongo? Para may pagpatuloy niya ang nagawa sa ating presidente. Thank you, sir. Ay, Kare-kare ma. Si Marcos. Bahay sa to. isa ko sa ihata. Pangayon ta kadantang nagamig numero sorte sa makadaog ni. Mga yuslit. Hello, what's up mga kaisla? Welcome back sa ating Mounting Channel. Sa video natin ito mga kaisla, no? Dito po tayo ngayon sa Danao City Public Market. At dito po tayo magtatanong, sino ba ang napupusuan ng taga Danao, no? Kung sino po ang presidente at vice po nila. So tara, kasi umuulan na po mga kaisla. Tara, let's go. Tara. Yes, umulanan, ulan. Naulanan na ang taga-isla. Hello. Ayong otto. Maayong hapon. Lang sir ba? Para naman sir, sige maayo sir. President. Pinakamayos ka na ano sir? Ganyan lang. Bongo. Ang vice Okay. ito sir. Buwan. Ano yung duha? Oh, President. Jinsa Velio O, Pangilinan, Sara Soto. Si Sarah. Bongo, si Sara. Oo. Isuga. Ikaw sir, pwede tamo tanah sir. Para niyo pinakamayo. Opinion naman eh. Wala pa ka desisyon. Decided. Desisyon sir. Salamat sir. Thank you, sir. Ikaw sir, nakapunta ka sir. Para niyo sige pinakamayo. Lakso. Ang vice na to sir. Iko. Ano man sir? Ano mo may ito napili? Para last kuan. Tauhan nga ay man sila dasan. Salamat kayo sir, salamat. Thank you, sir, ha. Ikaw mapili tayo mga kuwan ma'am. Survey lang. Makabuot ka, ma'am. Oo. Para ni mo kung sa pinakamayo ma'am. BBM. BBM. Vice na to ma'am? Soto. BBM Soto. Salamat mga. Thank you. So ayan mga guys, ano, medyo madilim po dito dahil umulan. Ano sir? May hapon sir, sorry na sir. Vlog mo naman sir. Para naman sir, sa Kimay Padados Pilipinas sponsor. Mana ito presidente sir, mana ito vice? Si Marcos. Bongo Marcos. Sa vice na to sir? Si Sara. Anong mamaya ito napili sir? Signala kay Kasturya ba? Sara. Kuan. Wala, date lang daw si Bongo Marcos. Okay. Ikaw Thank sir? you. Makabuot na ka, sir? Makabuot na ka? Para naman, opinion lang. Pinakamayos, tanaw mo sir? Marcos. Marcos. Ang vice na to sir? Soto. Si Soto. Okay. Marcos. Soto. Sige na sila matanaw YouTube. Dagan kayo salamat sa inyo mga sir. Mga buutan ng mga sir Diris Danao. Thank you. YouTube na sir. Sorry. Ma'am, may hapon. Pwede tayo matanaw. Okay lang, ma'am. Ay. Sorry. Oo. Yung mana itong presidente ma'am, mana itong vice na pinakamayo. Ano rin mo? Tao kani. Kani, Marcos. Marcos. Ang vice na to? Kani. Sara. Ayan ma'am, tingnan po natin bukas. I-upload po natin yan. Oh, sige. Thank you, Anong mga ito ma'am. napili ma'am? May komento. Para niyo. Ha? Anong kanina ito Bakit? napili? Oh, para sa kuan ba? Para sa pagbabago. Para sa pagbabago. Para sa ato ang mga anak o sa umaabot ng mga anak sa atong mga anak. Babay, mana yung mga anak ko. Ay, kaway! Mana upload. Para sa pagbabago niyo. Oo. Thank you, kayo. Kita yan napilian. Si Marcos. Marcos. Opo. Survey lang ni ma'am. Para ni ma'am. Ayan. Survey lang, survey. Mana itong presidente, mana itong busy.
pinakamayo para nimo? Bunggo. Ang bias na to, ma'am? Para na ubos. Jensa, Kiko, Willie. Ito si Sarah. Sarah. Si Sarah, okay. Sarah ng ma'am, si Bunggo. Salamat, ma'am. Thank you. So dito. Kare. So, para nimo sir. So, pinakamayo. Okay lang po ba, sir? Pilipinas sponsor. Wala pa ka? Okay. Undecided. Okay po. Ang presidente na to, Vice? Perusahaan. So, ano yung ako ni sir? Okay po. Salamat, sir. Thank you, sir, ha. So dito. Kaya sir. Ikaw, sir. Pwede na mga tanong, sir. Hi, magsamok-samok ka Sorby dito. lang nila, sorby. Para naman sa kayo pinakamayo nila. Wala pa. Okay. Undecided po si sir. Wala pa. Ikaw. Wala pa. Hi, magsamok may kadayon, sir and ma'am. Sorry lang, ma'am. Para naman sa kayo pinakamayo. Padalos Pilipinas po, ma'am. Dalawa ka na, opinion lang. Vlog naman eh, vlog. Wala ka, sir. Marcos. Ikaw, sa vice na to? Sarah. Marcos, si Sarah. Ikaw, sir? Marcos, si Sarah. Sunod sa master. Sunod, master. Sunod sa master, si master pala to. Tagay sa ko sila, master. Tagay sa Tagana YouTube to. channel. Oo, para makita niyo sa YouTube. YouTube na Thank YouTube. you. Ako, sir. Hello. Makabote mo? Dili pa. Okay. Dili pa. Salamat. Dito tayo sa... Ikaw, makakanin. Dala ba rin? Ito muna. Ikaw, sir. Para ni mo, pinakamayos, tanawin mo. Ang pinakabayo des bunggo. Bunggo. Bunggo niya. Ang bayis na to, sir? Sarah. Sarah. Bakit po? Bakit si Bongko? Para may pagpatuloy niya ang nagawa sa ating presidente. Yan. Thank you, sir. Ay, Kare-kare, ma. Si Marcos. Ang bayis na to? Ano man? Bakit po, ma'am? Kumari mo sa kon, madalaw. Sa ayan, kumari mo sa Danao, di ay donuts. Tayo doon ang libre. Libre ba? Ibang tignan tama ba yun? Ito po. Bukas, tingnan mo bukas sa YouTube. YouTube na, YouTube. YouTube. Ikaw, basta. Para ni mo, pinakamayo. Ito, Opinion para lang. makita ka sa YouTube. Ito. YouTube bro. Ay, wala pa ko'y final lang. Wala. Ikaw, ma'am. Okay. So, ayan, dito kami. Undecided si sir. Ako po, undecided siya. Undecided si sir. Ayan, nakapasok na kami sa market. Market ng Danao. Ayan sila. Hi, ma'am. Hi, magandang hapon po. Vlog niyo, para niyo, ma'am. Sorry lang. Ano yung dagang presidente, ma'am? President. Opinion lang niyo, ma'am. Ha? Wala pa ka-desisyon. Okay, undecided si ma'am. Ganun naman pa. So, ayan, marami po talagang hindi nakapag-decide kasi malayo pa. Malayo pa. Okay. Salamat, ma'am. Maraming thank you. Maraming thank you. Maraming thank you. Hello po sa inyo, ma'am. Sorry lang, sir. Para niyo, sir. Ma'am, answer. Pinakamayo. Opinion lang, sir. Yung chorizo yung nag... Marcos. Hindi Ang makita vice na to, sir. Vice? Sarah. Marcos ug si Sarah. Pakita sa ilang chorizo dito. Oo nga eh, nakikita na nga o nasaro. Ikaw, ma'am. Same pa rin. Same. Ikaw po, ma'am. Sa akin na lang, sir. Ha? Sa akin na lang na. Wala. Ayan, dito sa YouTube po. Bukas YouTube i-upload po natin yan. Shoutout sa mo. Oh, shoutout kayo dyan. Oh, shoutout kayo. Shoutout kay Renzo Hermoso. Okay. Shoutout. Hi! Shout out to Knit Store! So yan, thank you. Ito, dito. Hello. Ang vlog niyo, sir. David Wars. Bibi, ang vice na to. Sarah. Sarah. Yung manok.
Smiling si ma'am. Maganda yan para ano, Pampa good vibes. good vibes. Sara si Marcos. Ikaw ma'am, pwede tamo naman, survey lang. President mo po. Kung may napupusuan. Oo. Yes? O, bisag yun sa lang nila Oh, pilihan. pili lang. Lini lang, lini. Lene. Yung vice mo po. Asa may vice ani? Kaya ubos ma'am. Ani. Atinsa, Sara, Kiko. Sara. Thank you so much. Ito sila si ma'am, hindi pa. Tama ma'am. BBM. So, vice na to ma'am. BBM si Sara. Ikaw ma'am. Pareho lang. Ah, ganun pa rin. Okay. Ano na itong nakuha ang partial resulta? Dere sa Danao Danao. Public Market. Salamat Danao. po. Ano ma'am? Ikaw sir. Marcos, sir. Marcos. Yes. Vice. Pinakamayo. Asa mo na? Sara. Sara. Si Suto ako ah. Soto ya. Ikaw ma'am, Sara. Oh. Ang presidente niyo ma'am? Marcos. Ano din? Dapat talaga Marcos. Bakit po? Ha? Bakit si Marcos? Baka nagkakalubayan natin sa kanya. Pwede na. Marcos. Tara, si ma'am. Eto. Sige ma'am, mag-comment. Susi ng mga problema natin sa bayan. Saka may maganda siyang mga plataforma. Okay, so yun po. Maraming salamat sa iyo, madam. Thank you so much. Paano mo ma'am? Sige, pinakamayo ma'am. Pasa ko na sa Wala pa. Wala, paso siya, pas. Pas. Eto sila ma'am. YouTube. Marcos, ang vice na to ma'am. Ano boss? Sara na lang, Sara. Sara. Marcos o si Sara. Si Kiko din na? Kiko din na? Ikaw ma'am. Ito sila si ma'am. Wala. Wala undecided. Wala pa. Wala na. Ikaw ma'am. Ganyan lang. Marcos. Vice na to. Sara. Marcos. Ayan, bukas ma'am, upload natin to para, ano? Makita ang tagasan. Ikaw ma'am, pwede tama tanong? Wala. Ha? Ikaw na. Nag-vlog mo na para ni mo na. Sa pinakamayo na. Wala ko na eh. Mana ito presidente, mana dagan sa kabayas na to. Pinakamayos, tantanin mo. Lini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bongo, Marcos. Ang bayas na tamay. Jensa, Villo, Ong, Kiko, Sara, Soto. Wala pa kasa. Kaya Wala pa undecided undecided siya sa vice. vice. Pero sa Sa Marcos. Marcos ya. Ikaw na eh. Maniit pa tas panahon. Maniit pas panahon. Ikaw mama. Lene, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bongo, Perlade, Di Guzman. Pacquiao. Ayan, nandito po. Mapapanood ka po sa YouTube. Vice ma'am, Vice. Vice? Vice na to. Jensa, Bello, Ong, Kiko, Sara, Soto. Sara. Salamat ninyo. Dara day Dai, budburon, dai. Dai, budburon, dai. Pasaya. Pinakamayo. Marcos. Ang vice na to. Sara. Kutoyok ka din ha. Nakabolt na ka? Ay, hindi pa. Okay. Ikaw ma'am, pwede ito mga tanong, survey lang. Mana yung dagan sa presidente ma'am, na mana itong vice. Para niyo ma'am, pinakamayo ma'am. Saan sa'yo ito? Bongbong, sa vice na to. Kiko. Ayan. Si Bongo. Bongo and Kiko. Bongo o Kiko. Salamat ma. Thank you. Hi! Ayan,
Maganda yan, Para nimo. smiling. Oo. Okay. Para nimo pinakamayo. Laibot, Marcos, Marcos. Ang vice na to? Sara. Sara. Bakit si Marcos, ma'am? Para yung sinaunang nung Marcos dati ba, yung pera natin is, bibili tayo ka ng marami ba, ka ng mahal ang pera natin dito. Okay. Pwede. Balik. Okay, so Pera ayan. na to. Oo. Thank you so much. Marcos ko. YouTube. Okay na siya. Okay ra. Na akong gisilong na pala, naman eh. Thank you. Dito. Makaboot na mo. Ay, makaboot. Hello po. Nag-survey mo na, survey. Para nimo pinakamayo. Survey lang. Ako si Marcos. Ang vice na to, Vice? Chinsa Bello, Pangilinan Sara Soto. Naglibog ka. Naglibog siya sa sa Vice. Vice, naglibog si ma'am. Pero, So, undecided siya. Pero sa presidente, Marcos siya. Botar ka de? undecided si Wala pa. ma'am. Undecided. Okay, doon na muna tayo doon. Dili ta. Balikan natin sila mamaya. Tama ma'am, pwede ta mo tanong ma'am. Vlog lang, opinion lang. Para nimo pinakamayo gid ma'am. Ada dos Pilipinas pohon. Mana tong presidente, mga itong vice. Wala pa. Wala pa kono na. Undecided. Ang vice pa na to, wala pa. Wala pa rin. Salamat. Ikaw ma'am. Thank you. Wala pa po. So, ganon. Wala pa kay layo pa. Malayo pa. May Ikaw, pa malayo naman. Malayo pang... Malayo pa ano. Malayo pa. Malayo. Election. Oo, dito tayo. Hi! Ikaw ma'am. YouTube. Survey. Para nimo pinakamayo. Mana itong presidente, mana itong vice. Galibog siya. Pili na ko sa Es Pacquiao Pacquiao. Pacquiao. Ang vice na to. Sabay mga bayas ana. Chinsa Bello, kanit ubos. Pangilinan Sara Soto. Amel si Sara. Sara. Kaya hirag ng pinaskuhon. Ano tayo? Vice? Sara. Ako pinaskuha ni Sara. Ay, napakayo sa pinaskuhan. Oo, sige ano mga. Pinaskuhan Sara. Mga Ma'am Sara, mga ikong pinaskuhan. Sa gusto lang nimo sa imong ihatag nako. Sayang. Ikaw ma'am, kasi kung ayaw po pinaskuhan. Taga-diri na Sara no? Taga-diri sila. Dati alam baya may. Ano sila bayo diri? Mag-arihan na si Ma'am Sara. Sara, taga-diri anak ko na tutok. Sara Duterte ba? Kusog ka na siya dito sa kuan ay. Kusog ka na siya dito ato na mo si Maladay. Kadadaan, Sara. Sara, taga-diri na. Para ima, pinakamayo. Bayad pag hospital. Sila tatong tanan. Sila tatong tanan ba? Jadi mo mapili. Mana itong presidente, mana itong vice. Ini Pacquiao, Lacson, Marcos, Esco, Bongo, Parladi, Guzman. Yang mana itong... Kuan man ni ka Sharon. Kikoy mo. Ay kung Pacquiao ay manumbag. Manapog. Ay di ay na, kung pari, manapog na kitag tao, ang kakakwarta. Pacquiao. Presidente na mo. Wata kay ba? Wala pa lang. Undecided siya. Undecided. Pero sa iya, kuhan, si Kiko, ya. Kiko. Okay. Si Kiko sa kuha sa presidente na si Kiko muna. Vice. Vice na siya, Vice. Sige. Ay, YouTube. Makalas na ihatag. Atam dawaton. Isa kung sa ihatag. Dapat lagi ako. Atong dawaton. Gare. Ikaw, ma'am. Para niyo, pinakamayo. Ay, bodboran na yan. Ako na pilian sa tanan. Wala pa. Undecided. Makadaog mo yato. Ikaw. Yara. Kasi kayo sa ba? Wa pa ko ka-decide, kinsay ako taran. Sila doha, wala pa ka-desisyon, no? Undecided. Doha. Doha sila. Kare. Ikaw, ma'am. Pacquiao lagi sir. Pacquiao. Pacquiao kay uma na matag bright ay sa tagbugo. Pwede. Pacquiao na mo Pacquiao. Atong vice. Sa mata ibayas na Chinsa Bello, Pangilinan Sara Soto. Toto. Puro bugo. Ikaw, ma'am. Kinang bugo, may nang bugo diyan. Para puro na bugo. Ikaw, ma'am. Wala pa si Rai. Wala pa.
Undecided. Ano nga nang nilay? Uday. Pero nga, pili ba? Eh, atang sa kuan dyan. Oo, para makita ninyo. Ay, YouTube na. YouTube. YouTube na, YouTube. Ay, ito sila makapunta ka. Ah, Pina sige. kamayo. Kasi maayo nila. Oo. Pina kamayo. Sa kay maayo na nila man. Oo. Pili na ako Pili na si, gusto. si Marcos. Mais na to. Si Vice, si Kuan. I think si Sarah. Sana. Oh, si William guys. Si William na si William. Oh, na-chapel. Ah, si William na lang. Kaya Will. hindi siya mukha ng mga kanda. Pato ba dyan? Ah. Sige, nindot si Willie sa Sa mga, about sa mga sagit-sagit, mga help sa mga tao. Basing mautang COVID. Basin may no? Paita kita eh. Yeah, taga-taga. oh, YouTube. YouTube. Upload Kasi natin. tingnan din mga kuha niya. Kagagul. Kaya ka, ma'am. Wala pa. Undecided. Undecided si ma'am. Kamu ma'am, pwede ka magtana ma'am. Mana yung tong President and Vice. Oh. Opinion lang mo, opinion. Bongo? Bongo of Vice ato. Sara. Sara. Salamat. Pwede ka magtana sir. Survey lang naman sir, para naman sir, pinakamayo sir. Kuhan. Naman na ito yung dagang presidente, naman na ito sa vice. Marcos. Sara. Anong mamaya ito napili sir? Kuan. Sunod sa pakuan. Kuan sa Duterte ba? Oo. Okay. Sunod. Well, thank you so much. Salamat. Thank you. Hello, may hapon. Survey mo ma'am, para niyo ma'am, pinakamayo ma'am, para sa Pilipinas ko. Pinakamayo sa tanaw mo, opinion lang. Isko Moreno. Idol yung ma'am, Isko da. Ang bayas na to? Ay, ubos. Atienza, Bilyo, Ong, Kiko, Soto, Sara. Okay, ano daw? Si Vice. Atienza. Si Isko, o si Atienza. Pwede ka, sir? Kapunta rin, sir? Para niyo, opinion lang. YouTube rin mo. Okay. Si Isko. O si Atienza. Atienza. Salamat niyo, ma'am. Okay. Tara, si sir. Salamat. Ngarita. Ikaw ma'am, pwede tayo mga tanong. Survey lang niya ma'am, survey. Survey po sa... Wala pa. Undecided si Mama. Undecided si ma'am. Okay. Thank you, Ma'am. Eh, wala lang. Galing. Awan sa ka? Ngari. Ikaw ma'am, ay hapon. Survey lang niya ma'am. Sa tosi eh. Wala pa ka. Undecided. Kubayas pa na to, wala pa. Okay. Nara pa may kababayan dito. Lagi. Pero wala. Wala. Ayun. Pwede tayo mga tanong ma'am? Survey lang niya ma'am, survey. Yep. Presidente. Oo, presidente. Wala pa. Yan, ang sabayas na to. Sabay, siyempre, kababayan. Kababayan. Okay, si ano. Kababayan natin. Matik na. Matik. So, sa undecided si ma'am sa presidente. Ano? Okay. Presidente, di mami igagaw si Marcos. Igagaw mo, Sara. Sara, igagaw mi dirita na. Okay. Salamat. Thank you, Ma'am. Ngadto ta sa dito. Guys, ma'am. Ikaw, ma'am. Ipakita ko, gwapa. Alam mo? Ito na lang si Sir. Ikaw, sir. Dili. Ayaw. Okay. Salamat ninyo. Ayun, tapos na tayo dito. Ayan, nakatapos na kami dito. So, saan ba tayo nag-stop kanina? Saan ba? Hindi ko na matandaan kung saan. Dito ba? Kanay. Ang hapon na. Survey mo na ba? Presidente mo na Ano itong presidente, nindagang presidente na yan. Ano itong busy. Pinakamayos, tanaw niyo mo na eh. Kami, Lini. Lenny. Itong vice na eh. Wala si Vice. So, wala siyang vice, okay? Wala daw. Undecided siya sa vice. So, undecided Pero si yung president niya, si Ma'am Lenny. Ma'am Lenny. Maraming salamat po sa inyo. Ay, mga Nanay. Lini ko. Tara, duha. Ito po.
Ayan. Dapat. Ito si Decided wala pa nakakuan, wala pa decision niya. Sara diri sa Vice. Si Marcos naman yung sa... Marcos sa Babaw. Ikaw sir, kamusta ka sir? Magpabuhat ka, sir. Marcos. Ayan. Ang Vice mo? Vice mo. Soto ah. Suto. Oh, ito sir, tingnan mo sa YouTube, sir, ah. YouTube Ayan. lang, YouTube. Upload natin yan. Ano na yung Ma'am, thank you so much. Dire. Okay, doon tayo. Dire kay hayop. Wabar ta natapos dere? Kamu ma'am, pwede daw tanong ka? Ano? Survey lang ma'am, survey. Ano yung dagang presidente, mga itong guys? Wala ka? Decide? Okay. So, ang decision mo doon, decided mo doon. Undecided po sila. Wala pa ka-decision nila doon. Doon. So, Salamat ayan, ninyo. email pa namin kung bakit. Thank you so much. Salamat. Thank you. Ito kayo? Ano itong presidente, mga itong vice? Right. Sa presidente guys, si Ano, Babaw? Ano yung Babaw, presidente? Kanang walok. Isko. Ang vice na to? sa August si Soto lang. Soto. Okay. Ayan. Ano naman eh? Wala ko ba? Sa ikaw, tatay. Para nimo, mana itong presidente, mana itong vice. Alinay, Pacquiao, Lacson, Marcos, Cisco, Bongo. Wala daw di Guzman. Dali rin daw kuan, Pinsa, Pilio, Hong, Pagilinan, Sara, Soto. Pinya lang sir. Nahirapan Wala pa. si tatay. Nahirapan po. Wala pa. Oo. Wala pa. Ito, undecided po. Undecided. Ah. Ika ma'am. Survey lang ma'am, survey. Undecided na sa... Undecided. Undecided. Okay po. Sa vice, undecided ba ka? Ah. Pwede na. Ika ma'am. Para naman ma'am. Ikaw ma'am. Okay. Magkano? Oo. Pwede. Ayan, undecided Sila po daw, sila. ah. Decided. Oo. Tigda dalawa. Okay. Dito tayo. Kare. Ikaw ma'am. Hello. Sama na, sir. Survey lang. Survey. Kuha na. Yes. Survey. Pinakamayos, tanaw nimo. Mga ang Pilipinas ba? Mayo man sila tanan, pero pinagi kamayo. Mga bayan, gini sa tanan, sir. So, pili lang ko sa. Ha? Pili lang ko sa. Naunahon pa ka na namo, sir. Ay, murang pulos man maayo, sir. Para mayo. So, ang vice na to. O pa may ka-desisyon. Vice nimo. Pulos na maayo, sir. So, undecided po Decided si gyapon si madam. ma'am. Kay puros mayo. Oo. Ito sila si ma'am. Ikaw ma'am. Ano kaya? Hello, ma'am. BBM. Ang vice na to. Ay, si Ma'am Sarah. Sara, babayan. Ito si ma'am. Ikaw ma'am. Naunahon pa, sir. So, Ma'am, una na po si ma'am. Sa vice nimo, una na po ka. Tanan, ma'am. Maguna na po Ito po, ma'am. Baka gusto mo manood ng YouTube na YouTube. YouTube. Ayan, ah. Ikaw sir. May hapon sir. Okay, salamat sir. Salamat. Okay. Okay, dito. Kahit saan. Ikaw ma'am. May hapon ma'am. Nag-vlog niyo ma'am. Yeah. Survey lang. Para niyo ma'am. Ano itong vice? Presidente, ano itong vice? Opinion lang. Lini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bongo. O man, lansad po sa itong vice. Unom, tsaka walo ang Atienza, president. Teco, Willie, Belio, Soto, si Sara. Pwede may nalak ko ang undecided. Oh, Okay lang po. So, undecided si ma'am. Sa duha. Sa duha? Sa Vice and o sa president. Undecided gani. Sa duha ra, sa duha. Ay, sa anak ra. Ah. Alay pag-eleksyon na diyo. Oh. Kung karon ng eleksyon. Nahirapan sila, nahirapan. Wala sa school karon arang. Kamu sa nga isko mo? Wala may kwan. Neutral Wala po. may neutral kay survey ba? Masorbi. Vlog na yun. So, ayan yan. Decided pa kayo pag may Decided siya sa duha.
Ya pang ilailahon ang atong mga presidente karon. Kailangan ko pa na, kung pa na nito. Ya pang timbang-timbangon. Timbang-timbangon, Shout hi! out. Shoutout. Ayan ang YouTube channel. Upload natin bukas, ma'am. YouTube lang, YouTube. Hello. Ah, YouTube lang. Kita ka ba para? Para nimo. Amo na isko niya ang bayis na to. Wala. So ayan ma'am, bukas i-upload natin yan para makita niyo po Yes, sa po. ating YouTube. Isko niya, undecided siya bayis. Isa may nakuha niya sa kwan, balis. Daga lang ka na. Naging, Ikaw ma'am. kaya pa. Layo pa, layo. Undecided si ma'am. Ano, gabata pa. Ikaw. Undecided si ma'am. Ito si Ikaw, ma'am. ma'am. Layo pa, layo. Ikaw ma'am. Para nang usapin sa mansili. Wala pa mi kay survey mo mo. Sada na sa Sibula na. Oh, sige lang. Pero Luzon, Visayas, Mindanao mi. Isa mag-usap direct sa Sibula. So far si Marcos ug si Sara. Tanan, dito gikan kami Cebu. Ato na diri. Si Sarah yun. Pero para na, okay naman si Sarah. Pero para na ako si Isko. Ah, presidente man eh. Oo. Pero mas labaw din si Isko. Vice man ni Sara. Ah, vice. Mao lagi sa vice lagi. So, sige. Salamat. So doon tayo. Dire kana sila. Kamo ma'am, pwede ta mo tanong ma'am. Penyan lang, penyan. Lene, Pacquiao, Lacson, Marcos, Esco. Marcos. Ang vice na to. Marcos. Tao na na doon. Ah, wala eh. YouTube naman yun, YouTube. Soto. Tara, busy sila. Okay, doon Tara siya. tayo. Sino? Ikaw, ma'am. Hello, ikaw po nanay. Wala. Ay, ikaw. Oh, ikaw, ma'am. Wala pa. Undecided si ma'am. Undecided. Umay-umay ang undecided ano? So, doon. Ikaw, ma'am. Okay na lang. Vlog naman vlog. Mana ito presidente, mana ito vice. Undecided. Undecided. Decided. So vice ba mo? Kanan. Ah, sige. Oh. Namo kay kababayan dire. Tara. Ito makaboat na ka? Dili pa. Ah, okay. Thank you. Kamu, ma'am. Ah. 16 pa. Ikaw, ma'am. 14 pa. Ikaw. Ah, 14 mga di pa pwede ka vote dire ka mga Sige. 14 pa. Under. Salamat din, mama. Salamat din. Thank you. Come on, ay. For President po and Vice. Mana ito presidente ni Dagan, mana ito vice. Para niyo pinakamayo pa sa Pilipinas. Si Sarah. Marcos ug si Sara. Marcos sa Ilocano. Marcos. Ilocano di ka? Ilocano. Oh, Ilocano. Oo. Oh, lahat tayo Ilocano inga sa paano to, ma'am? Vice. Vice. Sarah. Sara. Sarah. I-shout out sa imong kababayan sa Ayan Ilocano. shout out ka. Oh, hello sa akong mga igsoon. Wala pagsulti sa Ilocano. Nakalimutan ka na mag-Ilocano. Ah, nakalimutan. Patagal na sa Cebu. Matagal. Ako na siya. Ah. Ay nakalimutan naman. Pero taga-asa ka rito Ilocano, Ilonggo. Ano ba yung Ano ba siya? Ilocano? Paano ba yun? Parang Tagalog mo sa Debisir? Tagalog. Ah, okay. Marunong ako mag-Ilocano. Ilocano si Marcos. Ah, okay. Kababayan niya. Kababayan. May kababayan dito. Ayan, kababayan ni Marcos. Ayan ako. Yan, dito kami. Doon. Ayan, malapit na ang magano. Ay, sir, hapon sir. Hello, hello. Survey mo sir, para nimo sir. Sige, maayo sir. Opinion lang sir, President? opinion. Manindagan presidente sir, mana itong bayas, pinakamayo sa tanong mo sir. Pinakamayo pa po, Pilipinas. Lini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Esco, Bongo, Berlandi, Guzman. Marcos, Marcos, ang sabi ni Sir. Tapos, Sara niya,
Dara yan, guys. Ayan. Ikaw, ma'am. Thank you so much. Shopee mo. Hi, madam. Pinakamayos, tanan mo. Bawal. Ayaw, ayaw, ayaw. Thank you, thank you. Ikaw, ma'am. Pwede mo, tanan. Sige, sige. Ayaw, ayaw. So, ayaw. Shopee lang naman, Shopee lang. Okay, undecided. Decided. Shopee lang, ma'am. President. Pinakamayo, panahon mo. Shopee lang. Lahat na naman. Marco. Sara? Bye, Sara. Bye, Sato. Sara, yun. Sa may gate paluyuhan sa mga duraan. Wala ko kay Bao, dire kita kay Islam eh. Taga-Islam po may mama. Tagaulan ko, tagaulan ko. Oo. Ang amo, ang ipangayon ta, kadantang nag-amig ni Miro Sorte sa makadaog ni. Mga ayos ulit. Kadang-kadang, ito ba eh? Sino ipaluyuhan sa mga duraan na ay? Marcos si mama no. Marcos. Sara? Marcos si mama. Marcos di ay. Oh, president pa ni si Marcos. Ako, di ko anak ko ng bria. Sara, ima. Marcos. Marcos lagi ko. Oh, yan ba isa to? Ano di ba? Oh, mana ba isa? Ayan. Sara. Chensa, Kiko, Willie, Bilio, Soto, si Sara. So, undecided siya sa Vice. Undecided sa vice. Eh, vice niyo, ma'am. Sara. Sara. Sige, Sara lang ko ay. Sara mo niya. Sara. Yan ilasag ko ka. Manggita di ko sa kungaan. Aning kuan ba? Yun sabi. Yan, tagaan na. Tag-YouTube si ma'am. Naanis YouTube mo mo. Sara ka, sir. Sara ka, sir. Sila di Ulanggo. Ba mo si Sara sa linya na mo yung papa dire. Sige nga. Okay na. Taga diri na. Suba. Ah, Suba. Okay. sa Karina. Kababayan. Sa presidente na. Amo nang silingan dire. Amo nang Presidente na to. kababayan. Dong Marcos, dong. Sabi naman eh. Marcos. Marcos ka, sir. Isa itali awak. Mana itong nagawa na? Paluyas pa sa kuan. Tara. Tara mana. Okay. Mana ka? Kani mana na sir? Awal pa. Ano mo? Kamo ni Demi. Salamat ninyo. Sa'yo na rin salamat po. Dito tayo, dito. Tara ni mana. Tira kamayos. Tanaw ni mo. Mana ka presidente? President and Vice. Pinyan lang. Okay. So, undecided. Undecided. Undecided sila Oo, doha. tama, tama. Undecided sila doha. Okay, undecided sila. Ikaw sir. Ito si sir. Ano mo pinakamayo? Meron ka na po bang napupusuan dyan? Oo, BBM. BBM yung napupusuan niya. Parang green di kan, green o green. Okay, so Sarah. Oo. Alam na alam ni sir. Thank you sir Doon tayo. Ikaw Doon. mga pwede itong utana ma'am? Survey lang ni ma'am. Okay lang po ba? Para niyo, President survey lang. po Mga and itong vice. presidente niya, mga itong vice. Para niyo, pinakamayo. Lini Lini. ang vice na to. Tara, itong vice, ubos. Tinsa, Bilyo, Ong, Pangilinan, Sara, Soto. Sara. Lini and Sarah, maraming salamat po sa iyo mama. Ayan. Lini, Jose, Sara. Sarah. Okay. Ikaw sir, may hapon sir. Survey lang sir. Para niyo, pinakamayo. Marcos, ang Marcos, sabi ni sir. Ang vice na to sir. Ano ubos? Tinsa, Kiko, Willie, Sara, Soto, Bilyo. Kiko. Salamat sir, salamat sir. Thank you. Atas na. Yan mga kaisan, ito po yung nakuha nating partial result. May hapon yan sir. Nag-vlog nila ba? Para nyo mag-vlog yung pinakamayo na sir. Mga itagang presidente sir, mga nagkumpais. Pinakamayo. Puta na Ikaw, sir. Opinion lang. Opinion lang ninyo. Para ninyo ba? Opo, sariling opinion mo sir. Mga presidente. Mana to presidente mga vice. and vice. Pinakamayo, lantaw niyo. Isa man mo. Magi pa na doon. Sa din mamo dala mo dili. Taga-Islam yun. Islam? Ulang ko ba? Nag-vlog kami. Asa po ang upon. Open. Oh. Abot na siyang lugar. Gikan na miss kon? Limot na Ko na ba yung mga presidente ba? Si Bongo, si Isko, si Lacson, Oo. si Di Guzman, si Marcos. Na di Guzman, Berlade, Pacquiao, Lini, Marcos. Ya mo na kina siya tinuod. O mo na siya tinuod, final na ni siya. Si tinuod yun. Natubayos mo, natubayos ubos. Tinsa, Kiko, Willie Ong, Bilyo, Soto, si Sara. Saan ka pa sir? Para ni mo?
Wala pa ka-decision si ma'am. Ayan, undecided po si ma'am. Ikaw, sir. At, Ikaw, sir. Para na. ikaw, sir? Ang desisyon. Ah, Ang pinaka. lahat na yan. Pero ang pinaka mayo, wala ka. Pero nahirapan ta sa ngayon si ma'am eh. Sige. Ayan, so ayan, thank you so much. Marcos pala. Nice, ikaw. Sara yung vice niya, so mayroon na. Walay, dako pa dai. Walay. Ayan, yes, kalisabi lang po iyan. Maraming salamat sa iyo. Ikaw, sir? Nag-vlog kami, sir. Para Yes. mo, sir, pinakamayo. Pinyan lang. Pinakamayo nga presidente. President Si Kandir, si Marcos. Marcos. Ay, so mapagalis. So ayan paraanin muna natin sila ma'am. Ayan, okay. Ang vice na to, sir. Boss. Yung vice mo, Si Juan, Pinsa, Dilio, Pangilinan, Sara Soto. si Juan, Toto. si Sir Soto. Ikaw, sir. Ayan, magandang thank you so much. Oh, so wala. Thank you kayo, sir. Ito YouTube, sir. Search mo lang yan and pasubscribe na lang mo. Thank you so much. Nata silang mga bugasan. Ang dami sa ilang market. Ang dami po. Ito, sir, sino ba? Ayan, Ako, vlog nga. vlog, Tama ito ka, na. vlog to. Say ka ba? Makaka-vote ka ba? Hindi pa. So ayan, bawal pala. So ayan, shout out na lang. Welcome to my guys. Ito si Nanay, ma'am. Lahat nila mga bugasan. Okay, so Wala pa. thank you so much. Undecided po si Nanay. Decided. Okay, undecided. Sino ba makavote dito? Ikaw, Sir. Ka-vote ka, sir. Oh, Sige, sino? Wala pa. Oo, wala ko na registro. Vlog na naman, sir. Vlog. Yes, nagbablog po kami kung sino yung president and vice niyo po. Ini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isco, Bongo, wala di Barladi. Parladi, yes. General niya, di gusto. Parladi, ayan. Sa vice na to, sir. Sara. Si Sara, yan. Ikaw, sir. Laksun. Sinong vice mo, sir? Sara din. Ayan, maraming salamat sa inyong kooperasyon po. Thank you so much. ito si ma'am, baka pwede mahinga ng opinion. Lacson, busy na to. Sara lang. Lacson, Sara eh. Oh, malakas eh. Taga-diri mo na, Sara. Wapa ka desisyon. Ayan, marami din pong undecided dito. Oo. Decided kay Marami. Oh, marami. Decided. Maraming salamat. Timbang-timbang pa. Ito muna siya, sir. Para nimo. Nakakatuwa. Hindi mo ba alam kung ano niya? Bongo. Marcos. Nakasay na nga eh. Vice ano, Vice. Marcos. Sarabos. Yung vice mo. Vice. Oh. Pinakamayo, Jensa, Belio, Ong, Kiko, Sara, Soto. Kailangan Soto. Soto. So ayan, panoorin niyo po sa ating YouTube channel. Bukas upload natin yan. Ikaw, sir. Ito si sir. Sama-sama ka, sir. Decided. Okay. Ikaw, Nay. Ano po? Sige. Thank you, ma'am. Thank you. Ano itong presidente, ano itong vice? Pili lang ko. Mana sir? Pinakamayo. Marcos man sir. Marcos. Ang vice na to. Jensa, Belio, Ong, Pangilinan, Sara, Soto. ko si Bernens. Soto lang ka sir. Soto. Vlog mo, para niyo, ma'am. Hi. Wala po. Okay. Thank you, ma'am. Medyo madilim na. Sir, may hapon, sir. Hello. Survey mo, sir. Vlog lang. Okay lang po mag-survey. Ano itong presidente? Ayaw. Thank you kayo. Kamu, ma'am? Ano itong presidente? Opinion lang, ma'am. Presidente, mga itong vice. Para niyo. Dari, itong vice si Tinsa, Belio, Ong, Pangilinan, Sara, Soto. Okay. So, undecided si ma'am. Ubay-ubay na. So,
Dire. Undecided. Tama, ma'am. Eh, kayo, ma'am? Oh, pinakamayo, tanaw mo. BBM. Bayis na to. Sarah. Ayan, ah. Kali si ma'am, ano siya? Ikaw, ma'am. Ini, Pacquiao, So Lacson. undecided. Undecided. Ayan, undecided. Undecided si ma'am. Ubay-ubay, undecided puno, undecided din. Okay. Lamat niyo. Thank you, ma'am, ha. Kira. So ayan mga guys, ano? Itatali na po natin yung nakuha nating Yes, resulta. magtatali na kami kasi alas 5 na ng Uwi pa kami ng isla. 5, ano na. Ngayon, ito po yung nakuha nating resulta. No? Dito po sa Danao City Public Market. Marami Kay Lini po, tayong... may nakuha po tayong 3. Tapos kay Pacquiao, 3 rin po yung nakuha natin. Kay Lacson, 3. Kay Marcos, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 4, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, plus 4, 39. Kay Isko, 4. Kay Bongo, may nakuha rito yung 4. Kay Perlade, may nakuha itong 1. Kay Guzman, 0. Medyo marami-rami po yung nakuha nating undecided dito, no? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, plus 2, 37. Ayan, Tinsa po, dito naman tayo sa Vice President. May nakuha pa tayong 2. Kay Villo, 0. Kay Ong, may nakuha pa tayong 1. Kay Pangilinan, may nakuha pa tayong 4. At kay Sara, may nakuha pa tayong 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, plus 3, 38. Kay Soto, 5, 10. May nakuha pa tayong 10 ni Soto. Sa undecided, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, plus 4, 39. 39. So recap. Ayan mga guys, ano? Klarong-klaro po na nanguna pa rin si BBM o Marcos dito po sa Danao City Public Market. May nakuha po siyang 39. Kay sumunod naman po yung undecided. Ang daming undecided. Undecided 37 kasi Ang dami talaga. malayo pa raw yung election, tapos hindi pa nila alam kung sino ba ang gusto nila, no? Ilaban timbang-timbangon. So ngayon, sumunod naman po, nagpantay po si Isko at si Bongo, 4. Tapos yung 3, nakuha din po ng 3, si Lini, Pacquiao, Pantay Lacson. din. Pantay din po sila 3. Okay. Tapos dito naman po tayo sa Vice. May nakuha po tayong 38 dito, no? Kasi sabi po nila, si Sara, taga rito raw, no? Kababayan po na lang si Sara. Ngayon, nakakuha po si Sara ng 38 dito. Tapos sa undecided, may nakuha po tayong 39. Tapos sumunod naman si Kiko Pangilinan, 4. Tapos Atinsa, 2. Si Ong, Willie Ong, 1. Tapos Villo, 0. So ngayon, ito po 39 President Bongbong Marcos. At sa Vice naman si Sara, nakuha po tayo ng 38. Ayan mga kisla. So kung gusto nyo po ng ganitong video, Kalye Service sa Cebu, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa aming bagong video. Thank you. Thank you.